So may gabi no Luzon, Visayas and Mindanao. So congratulations no sa atuang gihatag no 5 PM target 802 mga kaswertres. Okay? So karon mga kaswertres no maghatag taog gamay na guide no sa mga bag-o nato na followers and subscribers sa YouTube. Mga kaswertres kini nga maong guides nato no na uploaded no tutorial sa ato nga YouTube channel mga kaswertres. Okay? So, mga kaswertres, no? Kung napansin nyo mo ni siya ang gitawag na every draw angle guide, no? So, lahi po itong ato ang all draw angle guide. Kaya kato ato ang all draw angle guide mga kaswertres is dito siya mausab sa anang adlaw mga kaswertres, no? So sa tulo ka draws dito siya ma-change mga kaswertres, whereas kini mausab ni siya mga kaswertres, no? Kay mo niya ato ang gitawag na every draw angle guide mga kaswertres. Okay? So atong nahon example mga kaswertres, no? So every result ka sa 9P magbutang ani mga kaswertres, no? I mean every previous result. So try na to si 198 sa hapon ay ganinang last 9 no mga kaswertres 918. Okay, 918 901 2 3 4 5 6 and 7 no. So muna siya mga kaswertres every draw no. So kini mga kaswertres no makita nimo diri mga kaswertres or ma-check nimo no unsay possible pairing number na pwedeng mo gawas sa sunod na draw no. So diri kang part mo kuha og pairing number mga kaswertres maabot lang ka diri nga side no kung naay same digit sa imong previous resulta na 198. So since wala mga kaswertres diri ta mag-focus mga kaswertres sa pairing guide. Okay, sa katong mga old na to na followers and subscribers no sa YouTube no review na lang ni para ninyo. Okay, so diri mga kaswertres so nakay nakuha na pairing guide na 19. Okay, 198081 no. Di ka pwede ha mag 98 mga kaswertres di man ni dira imong blanco diri imong blanco. So diri mong last digit 198081 mga kaswertres kana na pairing number. Okay, so muna siyang every draw angle guide. So diha plandaan na nakay idea unsay next resulta mga kaswertres. Okay, karon arita diri no. So TBT guide mga kaswertres no kini ato sa ning ibangga sa atong every draw para dako atong assurance mga kaswertres. Okay, so nakamantay mo na 23 og 19 no. So kining 19 mo ning pizza karon June 19 kini June 20. Timan niya nga to ang TBT guide is pizza karon ining ugma mga kaswertres tumong natay 19 og 20. Pagdating kani sa na combinations I mean pizza mga kaswertres ay mo kalibog mga kaswertres no. Timan ninyo permi ng duwa sa 3D luto and still only 0 to 9. So last digit ang kuhaan niyo kada pizza mga kaswertres labi na maabot na ning 11, 12, 13 pataas labi na 21, 22 ay mo kalibog ana mga kaswertres. Okay, so kung napansin niyo mga kaswertres no natay 0 diri mga kaswertres mo na ni ang tatuang TBT guide na pizza 20. So last digit diba 0. Okay, diri is na ni 9 pizza na to karon mga kaswertres na 19 mo na 9. Okay, plus previous result. Okay, TBT guide plus previous result ang ato ang previous result mga kaswertres unsa atong previous result is 198. So nanakay pairing number sa pizza 20, nanakay pairing number sa pizza 19 since 19 karon mga kaswertres no. So direta as different ning usa mga kaswertres pero ay kupensay mga kaswertres. Okay, so 19 mga kaswertres
napunta diri mga ka-swertres, no? So 80 nasa tay 80 mga ka-swertres. Okay? So diha palandaan dako ra kang assurance mga ka-swertres. Karon ikatulo na pangutanan tong usa to pagkuha aning ikatulo na combinations. Kung na kay piring mga ka-swertres, no, automatic sulod na ka sa atuang gihatag pud na angle guide din no sa YouTube channel, no, with tutorial, no. Ako naghata ako angle guide din ninyo mga ka-swertres, no. Ato lang atong ipasilip mga ka-swertres, no. Ako ra ning gi-crop ha mga ka-swertres, ako ra ning gi-crop. So mo ni siya mga ka-swertres, ni bali result ganyan 2 PM, no, 931 ko masayop 931, no, and 2 PM is 5 PM is 802 muna atong natagan mga ka-swertres, no. Nag-target aning 802 kining 931 na resulta, nag-slide tani mga ka-swertres, no. Ang atuan is 991. Okay, so na siya ka nindot ka simple lang gamit ang atuang guide mga ka-swertres, no. Labi na atong nakahibalo na og sa nigamit, no. Congratulations mga ka-swertres. Okay, so sa wala pa naka-try sa to angle guide, no, pwede nyo i-visit ang ato ang YouTube channel. Dito naka-upload ang atong guides with tutorial to siya mga ka-swertres. Okay, so salamat and keep secure sa mga ka-swertres, and please follow my page and subscribe my YouTube channel mga ka-swertres, and i-share sa ninyo maong video mga ka-swertres, no, and pa-like naman para daghan sad ang atong matangga guides mga ka-swertres.